Death begins in the colon. Mag-super fiber. Mas makita natong mayong resulta kung ato ubanon sa pag-inom ang Life Extension Vitamin D3 kag Super Fiber. Para sa himsog kag maayong digestion, mag-inom kada adlaw sang Super Fiber. Mapalit sa mga butika. For best result, apilig inom og Life Extension Vitamin D3. Mapalit sa Alpha Pharmacy, Farmacia Zamora, Bing Pharmacy, Evercare Pharmacy ug Rodzan Pharmacy. Goodbye to me, Masya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga idol, alam nyo, hanga talaga ako sa mga nanay natin. Akalain mo yun? Magluluto, mag-aalaga at maghuhugas pa. Napakahirap ng kanilang ginagawa at laging kawawa ang kamay nila. Buti na lang, may mga produkto tulad ng Pride Bar Blue na nakatutulong na nga sa gawaing bahay, nanay-friendly pa. Kasi mga idol, ang Pride Bar Blue hindi masakit sa kamay. At isang laba lang, tanggal man siya agad. Perfectong Pride Bar Blue sa mga mommies na nakikinig na laging naglalaba para naman hindi na sumakit ang kamay nila at para na rin bumilis ang kanilang paglalaba. Kaya nung nalaman ko to, Pride Bar Blue na ang ginagamit ko at ng mommy ko sa paglalaba. Sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal man siya agad, hindi pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow. White Rose. White Rose Papaya, wow. White Rose. White Rose Papaya. May glow up with a White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Vitron. Subok na. Ikuanin siya si Bibi Mandag Tagla Datal Bukay Plan Rangani Padeng. Ay kininig kong anak mo ko sir. Sudan ako siya Vitron 3 months. Vitron kusog kay mo didi. Tapos galaan kayo sa matulog na. Lagsik kayo. Salamat po sa Vitron. Grabe akong anak. Lagsik kayo nga price. Vitron. Subok na. A product of RSV Life Care Marketing Incorporated. FDA approved. Mapalit sa inyong suking butika. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Daghan na kaayong natabangan ang Life Extension Vitamin D3 sa bisag kinsa man ng naay mga sakit. Evelyn Anesna. Life Extension Vitamin D3. I'm Evelyn Anesna. Ang ako ging problema, nangita jud ko og medication nga mawala ako polycystic ovarian syndrome, napud ko'y myoma and polyps. And then nagpakonsulta ko sa medical doctor. Gitagaan ko niya og Life Extension Vitamin D3. Nawala akong myoma in just 1 month. Starting nga nag-try ko sa vitamin D3, naging siya improvement. So ang first is na normal akong left and right ovary, normal na siya. Wala na ko'y PCOS. Salamat sa Ginoo nga ang kaning Life Extension Vitamin D3 usan ni siya sa tubag bitaw sa akong prayers. Effective siya ang kaning Life Extension Vitamin D3. Salamat. Epektibo, sigurado, aprobado sa FDA Philippines ug FDA USA ug rekomendado sad sa mga medical doctors. The Miracle Vitamin Hormone and the #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Sa kabukiran.
Paminawa ang programang Sa Atong Banika. Kini magtudlo sa eksaktong pamaagi sa pagpanguma, pamuhi og kahayupan, livelihood ug tips pagpanalipod sa atong kalikupan. Inyong mabati matag adlawng Sabado sa alas 6 sa buntag. Kauban si Kabanika Bob Malasarte. Gining maong tulumanon gihatod kaninyo sa Gonzalodo Enterprises. Nangita ka ba og trabaho? Sulbad na. Tawga ang Gonzalodo Hiring. Pagita si Vanessa Jane Villeza sa 0927-769-3539 o sa 0936-525-5112 o baka silang email address hrdgonzalodoenterprises@gmail.com. Alang sa mga kaigsunan nato sa northern part of Cebu nga nangitag ready-mix cement alang sa inyong mga construction needs, tawga ang Midilin G-Belt Supply Ready-Mix Cement. Garantisado og lig-on ang ilang ready-mix cement. Tawga si Bakilit Ungon sa 0910-487-4037. Alang sa itong mga kaigsunan diha sa isla sa Camotes nga nanghinlan og ready-mix cement, tawga ang Camotes G-Belt Supply Ready-Mix Cement. Pagitaas Earl Villacarlos sa 0945-2054-713. Ania na ang gipaabot sa tanan ang Miracle Soap. Magpabiling humot ang imong lawas sud sa 24 oras. Di ka na kinahanglan mogamit pa sa deodorant. Ang Miracle Soap makapaputi sa panit ug manalipod batok sa mga katul-katul ug sakit sa panit. Gihimo sa Criskin Cuticals Skincare Products Trading. Katong gustong makaangkon sa Miracle Soap, mahimong mutawag sa 0916-731-9164. Miracle Soap, suway na! Well-maintained and steered to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience, always providing you the best service. It's Rob the Shipping Incorporated, bringing back the fun and joy of sea travel. Rob the Shipping, bringing back fun and joy of sea travel. Rob the Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob the Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel. Sa Subo, kini ang DYKC Sai ang inyong radio Rumba. Balita, komentaryo o kalingawan. RPN Radio, RPN Radyo Ronda. Oras sa DYKC Radio Ronda alas 9:09 sa Kabutagon. Standby sa Karambulang Bisaya. Bayog buntag Sugbo ka Bisaya ug Mindanao. Welcome aboard sa Karambulang Bisaya dinhi sa RPN DYKC Radio Ronda 675 sa AM band. Nya live sa atong live streaming sa Facebook page. Pinagi sa pag-type RPN DYKC Cebu. Sa atong live streaming ang maabuta bisang asag dapit sa tibuok kalibutan. Karambulang Bisaya, karambula sa komentaryo, discussion sa mga burning issues of the day, lakip na ang pagdawat o mga dinalian nga mga serbisyo publiko, especially sa atong mga public service segment program ini sa Karambulang Bisaya. Adlaw nga Lunes, gitawag ni lazy day kay mao kun pagsugod sa semana. Ayaw dili na to na, magtango na to na kanang huno na. Kadaytag madasigon, lagsik, piskay og agresibo sa pagtuman sa atong inadlaw-adlaw nga mga obligasyon og trabaho. Uban ini inyong ubos nga mga alagad o karambulistas kahinan. Bob Malasarte! John Tadlip. Orag naka Richards naka partner dyan.
Ayan. Kato kuno imong posting ba nagpadako kasi imong abs ug sa imong kuan lawas. Oo. Di mo to nga beach ko no. Ay. Sa Alona, Panglao, Bohol. Hoy, doon silang nang sunya, Roko Malasarte Roko. Diyan na sa area, sa Tawala, sa Alona. Oo. Panglao. Pero ang pinaka-importante is at least na imong nakauban ang imong mga mahal sa pamilya, labi na sa great oy sila si father ug si mother. Belated happy birthday ni Father John Senior. Tadlip Senior. Ni Romanitz Tadlip. Okay, sigurado magyud ko nga nalipay to bisan tod sa hamubong mga adlaw nga imo silang gikauban, di ba? Yes, partner ma'am. Kana mga ginikanan nga atong bisitaon, maka-feel nila nga mubata sila pag-usap, partner ma'am. That's right. Kay ilang mga sinati pag-usap ang banding sa ilang mga anak. Bali na maguna pa ni dyan. Sa una, sa ang mga anak ba, gagmay pa, gyud na, biyaan sa ginikanan, bahala na kung sa'y may tabo. Pero na ubang mga pamilya, na ubang mga anak, nikadagko na nila, so biyaan naman ang ilang mga ginikanan. Maamutan na sila kanang empty nest. Kanang sagba nga na gibiyaan sa mga piso. Pero kuan gyud importante kay nga kanang from time to time atong makita og maduaw nya atong mabatyagan ang presensya no sa atong mga ginikanan at the same time mabatyagan ang presensya sa mga anak sa mga ginikanan. Pinagi sa og di man gani makatawag no kanang pagtawag pinagi sa telepono no na pagpangumusta nila dako na kay na nga tipik og gabahin alang sa atong mga ginikanan nga na nasa ilang prime stage no sa ilang kinabuhi. Manang ubang ginikanan mo ingon nga bisita apog mininyo kay bingaw na mi. Ang gabi na atong timan-ahan nga wa gyoy laing ginikanan wa gyoy usar gyoy atong ginikanan usar atong papa usar atong mama usar atong tatay usar atong nanay no. Okay. Mas makapangita pagka mil paminaw mil ha. Mas makakita pa ka og laing asawa. Mas makakita pa ka og maghimo pagdaghang anak nung ka sa makakita pa ka og laing mama, papa o baga tatay o nanay. Yes, sakto na part ba. Di ba? Bitaw kumusta dia si Mother Romanitz Romanita. Oh, juniora sa dito si Kuan? Ang imong sister ba? Pedrita. Pedrita. Rich no? Denmark. Sa Denmark. Okay. So, good morning din ha, Father and Mother Romanitz og Juan Tadlip Senior. Tuaron sila dito sa Panglao. Okay, so, sige lang. Anyway, bisag dili ko anak, pero imo kong dadon dito pa ni dyan, bisita ni mo, ato ko. Di naman ni mo tingin. Paparats. Bitaw? Paparats dagat. Paparat sa dagat. Okay, dito maglangay mga higala ato ning tagsaon paghagpat ba kining mga nag-una nga mga dagko nga mga isyu o gilisgutanan. Una, ang katotoang gihimo nga peace rally kagahapon sa mga white ribbon advocates dito sa Metro Manila, pero ang ilang panawagan is kuan mato nationwide. I don't know dinhi sa Sugbo og do na basay ni Sanong ato. Minda ko mo Sanong naman sa siguro ni mga kaparian dire na si Bishop Abit Oy. Wa mas Bishop Abit Oy. Wa ka pahibaw ni Bishop Abit Oy asya siya paingon pa ni dyan. Wa ko ka basa sa iyang mga Tos Roma? Roma. O kagahapon siya gani mo'y nagmisa sa Filipino community dito sa Roma. Si Bishop Abit Oy niya. Siya may usa sa mga prime movers na apil o panawagan ining white movement o sani white ribbon movement pero bisag I don't know. Sige lang. Anyway, nindot man nga atong abagan mga pag-ampo nini atong kini bitong tinguha sa katawhan nga nagkuan bitaw handom og kausaban no. Yes. So mao man sa ni panawagan. Pero nindot ha
kay lipay kayo ang mga organizers o mga sakop sa organizing committee ato pa diyan kay sa to successful kuno kayo, peaceful, successful. Di ba? Wag ingon nga mga kwan tinuuray sa mga kapulisan o mga kaning kwan katawhan. Pero ako mutanaw ko ba sa doon na may mga kining kanang real time ba? Okay. Katong pagsugod sa ilang mobilization, ubay-ubay magyuto, no? Kay namay daghang nag-live stream ato in real time. Dili ka na ang mag-cover dito niya kung mga pila ka oras o na pa i-feed kato kuan gyud on time. Okay. Gana atong ni Salmot Bayaw sa maong kalihukan kagahapon. Dito lang sa Metro Manila, dito sa may EDSA. Lain nga mga grupo, lain nga mga sector, parte ba nga mi abot ito. Unya, good news kay malinawon unya malinawon kay nga natapos nasugdan nya wa gyud kasikas way gamay nga kagubot, malinawon unya napadangat ang mensahe. Matud pa sa mga sakop sa organizing team. Pero ako ba mura og di sa ko katuo sa ato siguro no kani ba mga pulis ba paeskwelahon ta ni balik og kanang mathematics. Math. Okay, murag sayop tong ilang estimate para nako ha, sa ako lang ni Partidyan ha. Diba kag pilay estimate nga gihatag sa o bana-bana sa kapulisan sa crowd nga tambong sa maong kalihukan dito sa Metro Manila. Hibaw kag pila ra pa dyan? 3,000 ra. Kung sa katuo, 3,000, 3,000 ko noon. Nitanaw ba kagapon katong sa Facebook? Kaya ko nakita dito. Baga to isus niya 3,000 ko butuo. Rabihay. Sa una ba sa dayon na tong 4th year high school, di ba? 4th year high school. Naamo to part sa atong mathematics nga subject nga kanang statistics. Na siya. Nya diha sa statistics pa diyan gitudloan ta nga pag-compute sa gidaghanon butang tag kanang chamni kanang ang school of fish. Di ba flock of bird. O di ba kaning tao sad flock man na di ba? Crowd. Naay sa statistics sa naay kanang matawag na tog formula sa computation. Kato per square meter ba pili masudi na. Masiguro kaagi ani mga pulis pa ni dyan, no? Ikaw buto ka 3,000 ra to. Orag sobra na siya. To. May times 10 pa gani siguro kadaghan na to. Ako ha, wa magyo ko mingon nga di ako lang for the sake of discussion ya pagpadagat og information sa ato mga kaigsunan, no? Labi na unsay update sa nitabo kagahapon. Isa ko katuo sa ni ang estimate lagi sa police 3,000 ra. Ikaw tuo ka ako 3,000 times 10 siguro. Dako ko nang area niya. Napuno. Ako ang itong mga tao dito na kuangin. Pastilan. Sige lang anyway, mao man ay akong nabantayan. Kuan sa siguro da mo samot sa siguro nga medyo magbagulbol ang katong mga ni Salmot o katong mga organizers kay medyo makapakuan man to. Makapadismaya. Okay. Kadaghan na mo ang bana-bana sa mga pulis. Iabot na din mig 3,000. Yes, kaya kanago mga panagtip, panagtigong, panagtapok party mob, naman ay importante nga role ang numbers ang gidaghanon party mob. Dako man nag-epekto. Na impact doon na si influence at the same time impact, no? Still. In terms of mga direction, policy making or action plan, especially sa PNP party mob. Mo nga atong awhagon, no, ang mga kanang ay sa kay mo pakita og doon na magani mo biases ay lang. Ay sa kayo kay di man takatagan sa panahon ang ato ra gyud unta ang atong barugan is ugod sa kamaturan
Unsay tinuod nga hitabo mo'y atong ipresentar dili nato sa panganan na i-twist, no? Tanaw na ko murag kanang 3 million binuang sa tong estimate kagapon eh. I don't know. Ako moingon ko nga sayo pang gani siguro kana kung moingon ang mga sakop sa organizing okay. 2,000 ra gani mi. Kaya naman ko na sila yung mga ni commit na para ba mga pinakabuk mo ari. So ilan lang masumada pila yung mga kuha nila. Quid number. Okay. So mao na manghigal ha. Kamo sa diha nga nagkuan usab ni duna na ni kuan, na script ni. Duna script oh. Nya sa kahimtang dahil sa atong panahon pa ni diyan sa namata dunay bag-o day nga bagyo nga musud sa ni mugawa sa Japon. Buparehan ni netabo ni kinsa to pa Gardo. Gardo ba to? O dili si Francisco. Yes. Kumusta itong amigo dito ni Francisco? Francisco sa kuan? Sa Sambuan ba? Wa na magkukakita niya pa na dyan. Nga ni-appeal sa post dire. Sa atong live streaming. Live streaming na to si Kan. Pwede ram na siya nga mag-view siya pero di siya kinahanglan nga mo comment, no? Maka-view ra one time, real time or after na. Si Brad Francisco Isulan. Anong isulan man ni Francisco nakalimutan noong ko. Francisco Talisay. Talisay naman to Talisay sila hadapit. Nya ngano imong imong apelyido tong Talisay na silang likod. So kita to apelyido tong Noy Francisco pa ni diyan. Dinopol. Sige, kay makalugar mi pohon diha Noy Francisco og sa kinibutan magkani ilang pamilyang Dinopol din ha oy, no? Diha sa Sambuan. Basig sa July kay birthday ra ba ni kuan Cynthia. Si Juan. Ni Ma'am Cynthia Williams. Pagka iniro pagodaan, nag-umbitar ko to na kuan. Birthday niya nag-July. No? Sige, ato niya ng schedule og tarong. Unya, kuan na, one-way ticket na siya part ni dyan. Dito, pwede nga, kuan, overnight lang ta dito sa ilang Sister William. Ganing lain sa nga gwapa nga igsuo ni Ma'am Remy Batilier Espanta Ramirez diha sa Uslob. Okay. So, nindot niya lahos ta dito sa ilang Noy Francisco. Dinopol. Good morning ninyo diha Noy Francisco. Nindutar ba sa inyong baybayon din ha oy, no? Tinaw kay lahang dagat niya ang mga bato perting limpyuha. Nagpakita gud pa ni dyan nga nagdisiplina gud sila sa ilang kagalingon pinagi sa paglabay sa ilang mga basura sa eksakto nga pamaagi, no? O dire pa sa tuad ako nag-income to partner ba? Mao. Entrance fee sa mga kaliguanan. Pero ito libre. Niya nailain na sad nga bagyo day musud pa di dyan LPA pa ni karon nga gimonitor sa kining pag-asa. Nindot niyo magsigil ni LPA ay lang kadang day lang mo bagyo ba pero mahimong bagyo nga mugawas la sa dayon. Nanlan na ni siya og Hercules. Hercules. Kisingan Mil? Hercules Cosgan. Dili so siguro Hercules sana Francisco F. G. Gardo H. Hercules. Patakaw. Isa may hananing. Nganlan ni siya isa may ngana ni ang bagyo. Nganlan man ni siya bagyo pa ni dyan. Nganlan siya bagyo kay musuod man ni siya kadali. Ma-develop magini. Gusto na tog sa di musuod ni sa Philippine Area of Responsibility. So karon LPA pa ni siya. Lipay masagkupan ni dyan nga na ay mga LPA nga sunod-sunod ba kay at least nakapabugnaw ni sa atong palibot, no? Labi nagsakto na pag uwan, di kay ingon nga sobra-sobra ba? Kay mo man makapabugnaw niya maka sa mga tanom. Ani tubag na pa dyan Henry di ay. Henry. Dili de Hercules. You are milin. Gambil sa no. Hercules kuno. Henry di pangan. Oy nigsod ani karong Merkules. Musod ni siya pa ni dyan sa PAR or Philippine Area of Responsibility nga dan siya Henry. Karong tuiga kani si Henry mo ni ikawaw nga bagyo.
nga nisod sa atong nasod. Kani basta kay mo gawas lang. Pananghid lang mo nga musod mo pagkuman gawas dayon ha. So sila sa Philippine Area of Responsibility kinahanglan responsable gid silang mga bagyo ha. Di mo magkuan, di mo mag pataka og kuan so diri sa Philippine Area of Responsibility bahala nagmaghatag mo kuan lipay man ato mga maguha pero ila sa kay palabik ang kuan ha. Moderate lang pod. Kunya kumusta na ka no? Wa naman ta kakuhag update sa linog dito sa Mindanao pa ni dyan? Nasunda man to itong miyaging adlaw ba to og 6 point something sa Sarangani area. So unsa kay update no? Pero doon natin nakuha sa ato ta mutakli ra ta dito kay kini grabe gyud ni pa ni dyan. Ako di gani ko hapit ka tuo pero ang mga kining geologists dito mismo sa nasod mga silingan nga bahin sa Venezuela. Kay ang grabe ang sentro dito ni Caracas kining Caracas usa nis mga capital city dito sa capital city din ni sa kuan part diyan sa Venezuela. Ya imagine na ha. Kita guol na kay tadre nga paglinog dito sa Bugo. Dulas 200 ang nakalas. Sus guulan na nato To paglinog mas Bugo. Nya karon guol na kay ta nga dulan sa usa ka gatos. Ang sa ka mga kaigsunan nato ang nakalas dito sa Davao o sa Jinsan. Pero dito sa Caracas, dito sa Venezuela pa na dyan, pila ka libo. Sus, 40,000 ang gikadlukan nga nangamatay. Kay ato mga na kuan sa building nila. Grabe yo. Unsa kay building standard ato sa kanang ilang mga building part ni dyan, no? Nga mo to nga muram tog accordion nga nikalit lag wow pag kumanda pile ang mga tao-taon dito apil lang mga kuan mga kayupa nila binuhi nagamatay. Ang kanang mga building diya sa Venezuela katupan ng mga karaan-karaan para naman kay wa na magana sila makakuan og bag-o karon kay ang ilahang paglambo sa ilang nasod na kuan man kayo na hinay man kay ang paglambo. Kay tungos ka kurap sa ilang gobyerno. Mga sanctions man na sinati nila. Grabe kay ito ang katong sunod-sunod nga kuan ipasangin lang to katong duha ka sunod-sunod nga mga kanhi presidente sa Venezuela pa diyan mga kurakot tanan. Ito ano kagagwanta ng Amerika? Gibulot. Ang nidato sila. Sila mismo ba katuto ang mga nagdasa ilang gobyerno mo inadato og ang iya mga aliado? Di man ka dago kay mga kwarta to agi depositos gawas nasod gawas sa Venezuela, no? Ato Maduro pwede nakuha to pundo. Pero kani balikan taning nahitabo nga trahedya dito sa kuan ha Venezuela. Guula sus. O kani lagi ako murag tanaw gan ako murag mosubra pa. Kay kanang sentro sa linog dito sa Venezuela pa niya pertig daghanag buildings nga mga gaay kayo. Murag kay dumdum ka tong Mangkaw building. Diya sa kuan. PD Rosario. Sobra na masad. Gawas nga ang findings ato sa Office of the Building Official to sa Mangkaw apartment ba pa rin dyan, Mangkaw building nga namatyan sa tog mga dula 600 ka mga tao. Dolo sa Cebu City Central School. Karaan na sa de kay ito nga building. Kay doon na magunay duration, murag og sa kuan pa, produkto pa, doon ay expiration di ay part ni dyan. Nya dito kuno sa Estados Unidos, ang pagpatuman nila ining mga lagda sa ilang building office. Kani nga itong ubo-ubo rin, sunod na ba sana? Nya, ang mga kurap na nga mga officials gobyerno nga nasa ubo, ang ilang mga kliti makaubo gyud kay pangayuan man lang dagko kay presyo. Kabayad. Burag tubo. Nga lag ubo, nya ang ilang tulion din ang mga kliyente makaubo. So ang kining mga US standard ba pa diyan, partig mga building rules and guidelines. Okay. Stricto de ekonomi kay kanang mga buildings nila nga moabot na kuno og mo-expire na ba moabot na og 50 ka tuig mao man ay kuan gyud kanang standard sa expiration anang mga dagko nga building. Okay.
Ila nang ikuan, ila nang either i-retrofit, meaning doon ay i-reinforce na silang structure. Sa mga pundasyon, mga haligi. Or complete demolition. Ah. Pero kanang sa Venezuela, karaan na ba kayo ng Venezuela pa na dyan? Susluya, no? Ngil-ara tanaw na itong mga buildings bitaw nga nagtumpi-tumpi. Primero, murag, nangatumba ba ni Bahirig, pag Bahirig, natumpi, nagsapaw-sapaw sa upan pa mga building, nga nangahapay. Ya, lahi ra ba nga pagkahapay pa ni dyan kay perteg yung guay kay ka na bang nangabuak yun ba? Pusgay gan. Dili pareha atong katubitang building nga ni collapse ito sa Manhattan sa una nga tungos kalig-on ba sa kanang structure sa iyang mga bungbong kay ni kuan siya ni takilid pero wa siya maunsa nga natipak yun ba nga natabunan tong mga tao dito sud. Nang takilid ra ba nga nagsandigay. Pero ang katong sa Venezuela, pero grabiha sa diya itong linugan, no? Ni last ma diya kunutupad ni dyan og 15 seconds. Ang katong pagtayo og itong 7.5. 7.5 mo to? Yes. So, liman sa kanang 15 seconds. Buram kagi kuan na. Taas-taas again na. 15 seconds. Sus, niya kusog kay 7.5. Muna nga, gikadlukan mga higala nga mo lapas pa sa 40,000 or 40,000 ka mga tao ang nalubong ron, nangalubong buhi, meaning nangamatay. Na anang mga nikulapso, nangaguba nga mga buildings. Sa nangatabunan, buhi, hanto na matay na. Kay sa ilang kuan pa di dyan, sa ilang listahan sa mga missing, mukapin pa man gani, sa 40,000 ang nangamissing hantod karon. Sus, paita mo bitaw to ang ilang presidenta din ha, kanang OIC president nila nga gibutang sa Estados Unidos kanang babae. Perting pro-US. Sige gitawag ko sige Rodriguez ba na? Pro-US. Ang apelyido na Rodriguez no. Kanang ilang woman president nawagan og tabang. Signify na silang intention na China, ang Ukraine, ang Russia, no? Idot ni. Kaysa itong nagubat ang Russia kay Ukraine, pero doon naghapon lang intensyon ng mutabang, no? Na sila common. Sa ilipada dito pa na dyan, mga drones, no? Doon na yung mga kuwan dito, ang Espanya, nakapadaan gawa sa mga financial ba, no? Mga humanitarian aid. So, kita dire, mura og ang kapubris Pilipinas, parang sa kapubris Venezuela, but lang, kamo nalay katatandi din ha. Ilang mga opisyal dito, parehab sa doon naman siya daghang kurap nga mga opisyal diri sa ato. Kamo nalay tandi, o kisay mas kurap. Kanya, igo basat nga makahatag ka ayuda dito. Pobre mo sa ta. Nabutay internal nga mga problems. Mga problema, no? Struggles. Ato diyan, pag-ampo na lang. Tabang na lang pinagis pag-ampo pa na dyan, no? Sus, ako kaguula ni 40,000 no ang gikadlukan nga nangamatay. Arita sa balik ta sa ato pa ni dyan. Dito sa lapulapog sa Madawi ay mao gyud yung problema gyud ining paglabay bitaw ning hugaw nga tubig, mga wastewater. Kining sikat kay nga ligid kining Yokohama sa una pa ni dyan. Dito sa pikas nga kumpanya nga akong gitrabahuan, patronize gud sila ini ang ligid nga Yokohama. Yokohama. Pero kaning Yokohama daghang kay wakibaw sa ning brand ba ni? Sa brand nga perting dakuan nga syudad to Japan. Kining Yokohama City. Og suroy ta dito Japan kining Yokohama usa kuno sa interesting kuno kaayo pa diyan nga syudad. Na diha ang kanang industrial city masad ni kanang Tokyo murag nang negosyo murag business hub. Tokyo. Kanang Tokyo, no? Sige lang, kay nigadto na to pa na dyan, pohon. Kinsa to ganahan mo kuyog na mo, ha? Pagkuha mo passport na. Pagkuha mo na passport din na. Okay. Pakuyugon mo na mo. Nga to ta pa na dyan. Nga to ta Japan. Passport na may ginanglan. So, signify lang mo na yung intensyon ganahan mo kuyog na mo, no? At to mig Japan. Nasdam ko lang. Bitaw, kining Yokohama, industrial city nito usan is mga industrial cities Japan pa diyan. Sus ang kuan kuno ani ang technology kuno ani labi na ining waste disposal nila pa diyan pating advance no. Mo na nga limpyo ka na ilang mga kuan. Tubigan.
Sapa. Muna nga kana kunong uto industrial city pero pareha ko nang gisagop din ha sa MEPSA. Kabantay kada sa MEPSA pa ni dyan nga may bungka nga simbolanan og mga microchips. Yun na may fund nga ibutang sa gawas. Oh, no. Ngano man na pa ni dyan? Anto man na ang katangilang kwan STP. Ah. Ato na nito ikuan ang pan, ang tubig sa pan. Kay although nag-assemble sila og mga microchips o mga electronic parts, naman ay tubig silang utilize dito gikasod. Di man na pwede ilabay din nila pa dyan base sa kani tanawan ni kanimang hapon ba dili pag-ingon nga atong gi underestimate no ang ubang mga kumpanya din sa ato. Pero ato gyud makita ang taas kay standards Japan. Ang tubig nga gigamit sa ilang kumpanya pa ni dyan, dili na basta-basta nilang ilabay unless ma-process na nila nga safe na gyud kang ilabay no. Yes. Kita ko diha sa kwan Fairchild. Napay pand. Ako pand oy. Nya unsay sod sa pand pa din dyan? Palaman. Ha? Unsay palaman? Unsay palaman? Pan man. Ha? Pan. Dili man ban. Pan. Nay isda yung kanila nito. Pag usa sa mga barometer nila partner Bob or kanang kuan nga mabuhi na ba ang kuan organism. Di ba mamatay sa mga kuan bacteria. Ang tolerable kuan kanana ang sa toy computation ana par ni dyan sa tubig ba nga safe na siya para sa mga organisms. Naman na sila gitawag nga parameter. Nga kaning certain kuan sakto na ba? Di ba ingon nga mahilo or hugaw. Una nga dito'y kausa dito pagkuspigas nga network doon na to'y dako dihang kumpanya nga ni kalit magbaha di musagay ang kuan ni kuan na kuan pa din dyan na lungag tong pand. Ang mga tao nagpista kay ang mga dagko kayo nga mga kuan koy nagkawas naman gipistahan. Pero ang pangutana luwas ba? Luwas. Kay og dili pa luwas nangamatay na. Kay mao na sila og sa kuan ba pa din dyan ikaw presidente ka sa Pilipinas pa ni dyan. Okay. Nya nay bangkete, nay kaon bitarong kag kaon. Nakay bata-bata, Ramil Madira baron. Mong dadon. Una ka mo kaon na itig-testing ana. So si Ramil imong pagkanon og una. Ano, say tuyo para safe. Sa mo kaon siya. Nay half ko nga balanghoy sige, ikaw unang kaon na. Ano kita pala. Pugoya. Rekil lang ang muririg. Ikaw. Awahay ang presidente. Awahay na yan. Mauna diha. Una nila paggawas. Testingan sa nilang ato sila mga ato sa pan. Karon ang kagamanan sa Dakbayn sa Mandawi ug sa kagamanan sa Lapu-Lapu City pa diyan kani nindot kay ni ha. Kani nindot lagi basta doon natay mga kaning mga young minds, mga batanon nga mga utok ba nga nakakita kay advance maguni ang thinking ani di bag kana bang mo level up sa ni kay mga batanon lagi mga fresh ideas. Si Mayor Jungki Wano will expose po ni dito sa ubang nasod hindi bis Mayor Jungki Wano sa Mandawi pa diyan mo nakakita siya sa grabing problema sa water waste disposal sa Mandawi City. Mausad si Mayor Cindy Chan diha sa Lapu-Lapu City. Okay. Bisag karon, bisag tan-awon karon pa diyan kay wa matay kadang proper water waste disposal din ha pa diyan sa mga syudad. Ay ko ina nga wala na gilabay dito sa dagat. Siya mahitabo na ang implication na is mga matay ang mga marine lives. Yes, mga kinason, mga bat, kasag uwan pa. Muna nga dunay uban nga resulta sa red tide partner Bob. So kay dunay mga kwan, dunay mga waste nga naka-create og pollution nya mao to mo resulta mga matay. So nindot niya kining plano ron sa Lapu-Lapu sa Mandawi City government nga kuan pa diyan doon na sila partnership sa Yokohama City. Kalabot sa wastewater project. Kay kanili
Gilang kay kaning Yokohama pa na dyan, inigato niya nato sa Japan. Okay. Usa ni sa ato yung itinerary, ha? Ato ginang tilawan nilang wastewater dito. Oh. Ano nga wastewater mo ito tilawan? Kadaghan ditong mga May hawa sa pa dito. kadaghan ditong pero na ako'y mga kaila ba nga dili Japayuki. Nabang to nagtrabaho dito sa Japan, ingon sila sus di ka katuo nga ang mga kanal dito gikan sa mga dagkong kumpanya na ay gibuhi nga mga isda. Tinaw gito daw nila. Pwede gani ka mamasol. Pero mga Pinoy pa dito mamasol. Pero ay sus. Tinaw kay itong kalimpios tubig ba, no? So, nindot, ha? Atong pahalipayan. Sila si Madawi City Mayor Junki Uwano. Usaan ni sa ni Kuan Gid pa ni dyan, nangusog, nag-endorse ni si Congresswoman Lollipop Imari Uwano Odison. Kay aron bago sa ditawon ang dagways Mandawi, niya dili na ta magsigig abusar paglabay sa atong mga hugaw nga tubig pa ingos dagat. Ha? So, katong gilimpihan nga river sa Butuanan Party ba limpihan na sa mga sagbot pero itong paghapon ang kuha niya tubig. So hopefully maarang-arang na party ba mutinaw na. Kana kung mutuman ang kining mga kompanya nga magbutang sila ilang kaugaling nga water treatment facility nga katulad atong giingon din na sa Mactan kana dia sa mga dia sa export processing zone nga naa sila pan nga ibutang kay ito i-treat nila katong gitreat nila nga tubig mo ibutang nila ngadto sa pan nga gibuhian og mga dagko nga isda o mga isda kani mga koy testing ni kung igo na ba nga ilabay paingon sa dagat o ngadto sa mga kanal ang tubig ikas mga kompanya. So salamat kayo ha ning pagpakabana nila ni Congresswoman Imari Uwano Odison, Lord District Congresswoman Mandawi, Mayor Junki Uwano dia sa Mandawi City og ni Mayor Cindy Chan dia sa Lapu-Lapu City kay nindot nga plano pa niya malipay ta ni kining partnership kalabot sa mga wastewater projects di na niya maabot na niya panahon nga limpyo na ang tubig nga atong ilabay ngadto sa kadagatan mga higala. Ato pagbalik ug napatay oras pa din dyan, no? Ato isgutan nini ang usa ka katuan dili nga pagbahan ko no sa cellphone dinha sa mga eskwelahan diha sa lungsod Dumanhog. Magpalahi magyuni si Mayor Gungun Hika pa ni dyan. Yes. Iya sa nga idea pero ato ning kahuron, no? Ato ning isgutan sa ato pagbalik. Pare kalimot sila yan nga kape kining akong giinom, ha? Ikaw wa man ka nagtimpla pa ni dyan. Nakainom na ko sa iyo. Amo ba? Coach Eddie's 10-in-1 healthy coffee. With L-carnitine. Nita oy. Ya doon na pa'y mas lami nga gi-improve pag yun nga Coach Eddie's 10-in-1 healthy coffee with carnitine. For men. Morning day ni na Didit Versidi na bida humawas ni Daddy Suico tanang mga senior citizens na minaw ro nato diri. Ang ato mga amigo nga mga konsel nga naay mga radyo sila lamisa pa diyan. Si Konsehal Joseph Pangatungan. Yeah, good morning. Lapu-Lapu City. Nya ang mga butan nga kapitan dia Suba Basbas si Barangay Kapitan Patigdas. Yes. Nya dia magikay ato nya tunduahon pa diyan kani yang plano nga ilang paspasan ang kanang MRF para dako kun sila matabang sa waste disposal sa Mandawi di kay mugastog dako ang Mandawi pa diyan. Si Cap Eduardo Gomera. Balik ang Karabulang Bisaya, kauban gyapon ninyong ubos ka mga alagad o karambulistas kanginan. Ako gyapos Bob Malasarte. Ako sab si John. Oras alas 9:44. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Time check hatod kaninyo sa Oriental Port and Allied Services Corporation kon Opaskor. Time check hatod kaninyo sa To Go Travel, Safe, Sulit, Saya. Ug hatod usab kaninyo sa EXL Lives and Herbs Nutraceutical Corporation. Usa sa akong struggle kaniadto mao ang pagtukar sa akong acid reflux. Dili gyud ko maka-concentrate sa akong ginapambuhat sa balay ug sa akong trabaho. Dili na ako ma-enjoy ang akong favorite cup of coffee. Then ako nasayran nga aron dili mo tukar ang akong acid reflux, kinahanglan di ay na ako nga i-adjust ang pagtake og high fiber food. Ug usa sa akong ginakuhaan ini mao ang EXL Coffee Mix. Gentle kay sa tiyan, walay heartburn, just smooth, rich and healthy coffee
coffee nga suwak sa akong lifestyle on-air man o off-air. EXL Coffee Mix. Kini si Mario Pinduco o proud EXL Coffee Mix user. May buhay sa EXL, makabuhay! Mahalagang paalala, ang EXL Makubuhay Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para sa akong anak, usara ka multivitamin ang akong gikinahanglan. Vitron Drops. Kini adunay mas daghang sustansya kaysa bisan unsa nga multivitamin sa bata. Pagkatabang sa pagpaligon sa resistensya, pagbintinar sa maayong nga gana sa pagkaon, pagkatulog o pagsuso, pagsuporta sa ligon nga mga buko, makatabang sa mas tinaw nga pananaw. Tabangan ta ang atong mga anak nga magpabiling yemsog o andam sa matag adlaw. Vitron Drops ang atong gikinahanglan. Laging alright sa Starlight Ferries, nakakasigurado mawagayin eh. Laging alright sa Starlight Ferries, halika na sakay ka na. Halika na sakay ka na. Terrific ang saya with Starlight Ferries. Lakbay na! Charm Fab Gold. Ang makabun sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Ang makabun sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Makabun sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga misis, may pasabog na hindi nakakabingi, kundi nakakabango ng damit. Ka-bloom! Ipinakikilala ang Charm Fabric Conditioner. Ang Charm Fab Con ay may Stay Fresh technology, kaya damit ay may bango ng 1,000 bulaklak. Ka-bloom! Subukan na ang Charm Fab Con. Bangong! Ka-bloom! Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Padayang kang naminaw sa programang Karambulang Bisaya. Nganong highly recommended ang Life Extension Vitamin D3 para sa type 2 diabetes. Ang adlaw-adlaw nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3, dunay duha ka importanteng mga papel sa mga tawo nga dunay type 2 diabetes. Una, nagtabang batok sa insulin resistance. Sa type 2 diabetes, ang insulin dili epektibo nga makapahimo sa mga cells nga mogamit sa glucose. Resulta nini mosaka ang sugar sa dugo ug mahimong hinungdan sa komplikasyon. Pinagi sa vitamin D3, mahimong mas sensitibo ang insulin ug mas epektibo kini sa pagdala sa glucose ngadto sa mga cells. Ang resulta, mas maayo nga kontrol sa blood sugar ug mas ubos ang risgo sa diabetes complications. Ang Life Extension Vitamin D3 nagapalihok sa insulin gene sa pancreas. Ang vitamin D3 magkatabang usab sa pancreas aron mag-produce og igong insulin. Kung igo ang insulin, mas dali mag-control ang blood sugar ug balikayan ang grabing epekto sa diabetes sama sa kidney damage, heart attack, stroke ug uban pang organ damage. Recommended dosage para sa mga diabetic 3 ngadto sa 5 ka soft gels matag adlaw. 2 ka soft gels human sa pamahaw, 3 ka soft gels human sa panihapon. Para sa dili diabetic, maintenance lang, 2 ngadto 3 ka soft gels kada adlaw. Okay, gano ang Life Extension Vitamin D3. Gisuportaan kini sa daghang medical studies o mga doctors. High quality, limpyo ug potent formulation gikan sa USA. Affordable, 12 pesos kada soft gel. Certified LE, seal aron malikayan ang peke. Asa man mapalit ang libre nga check-up? Mapalit
sa mga butika sa Cebu City o Cebu Province para mas masiguro ang imong kahimsog adto usab sa Life Extension Integrative Medical Clinic and Nutraceutical Pharmacy, Cebu Doctors Building, Osmeña Boulevard, Cebu City, Consolacion, Cebu Province at bang sa Jollibee. Libre nga medical check-up Lunes hangtod sa Sabado. Integrative medical practice nga nagamit sa scientifically validated nutritional products. Life Extension Vitamin D3, prevention is always better than intervention. Life Extension Vitamin D3 available sa Ross Pharmacy, 360 Pharmacy ug tanang butika o drugstore sa Sugbog probinsya sa Sugbo ug mapalit pod kini sa Life Extension Clinic sa Cebu Doctors Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Masubayo man ang pagdibang ninyo, masigdaghan na imong gikaon pero ni agi pila ka adlaw wala gihapon ka nakalibang. Kana ang makahadlo. Kay kung naa kita gipasuod sa tuang lawas, dapat nato ini pagawas para dili magtigom ang hugaw nga makadaot sa imo lawas. Ang maayo nga balita, adunay Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by FDA Philippines. Sa 2 hangtod 8 ka oras, mapagawas na ang hugaw na dili dapat magpuyo sa tuang lawas. Ug mas maayo kag epektibo kung ato ini pilon sa pag-inom sang Life Extension Vitamin D3 para sa himsog kag maayong digestion. Mag-inom kada adlaw sang Super Fiber, mapalit sa mga butika. Super Fiber ang number 1 nga pangontra sa constipation, number 1 nga pangontra sa irregular bowel movement ug number 1 nga pangontra batok sa colon problems and colon cancer. Ang regular nga pag-inom sa Super Fiber kay makatabang sa paglimpyo sa atong tinai para malikayan ang pagtipon sa mga hugaw nga mao hinungdan sa mga sakit sa mas colon polyps and ulceration o ang pagtubo og polipo o pagkasamad sa intestinal lining nga usa sa mga rason sa pagtubo sa cancer sa colon. Ang Super Fiber kay garantisadong mulimpyo sa atong tiyan pinagi sa pag-flush out sa natipon nga hugaw sulod sa atong colon. Kinahanglan nga imnon kini 30 minutos sa wala pang panihapon sa sulod lang sa 4 ngadto sa 8 ka oras human sa pag-inom sa Super Fiber mawagtang na gyud ang tanang hugaw sa atong colon ug makahatag din kini og kahupayan sa atong mga tinai, tiyan ug lawas. Ang Super Fiber karon ang number 1 colon cleansing product nga girekomenda sa mga medical doctors. Ready na ba sumakay? Ang buong... Sa To Go Travel, biyahing pinasayagyod ka. Libre na ang 50 kilos nga bagahe. Libre pagyud ang pagkaon. Sa tibuok biyahe, komportable ug spacious ang cabins. Napakay legroom. Mura kag nagbakasyon. Bisag nga biyahe pa lang. Daghan kayong activities on board para balingaw ang tanan. Mas barato pa kung group travel mo sa pamilya o kahit barkada. Sulit, saya, sa To Go, let's go! Download sa To Go app o adto sa pinakaduol nga To Go store o travel agent. Sulit, saya, sakay na sa To Go! Opascor, Oriental Port and Allied Services Corporation. Tungod kay kipalagiya sa mga mamumuo, mutahod sa gahom ug katungod sa mga mamumuo na himong malambuon tungod sa panalangin sa Ginoo. Opascor, ang panaghiusa ug paningkamot sa kalambuan gitumong alang sa katawhan. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow. White Rose. White Rose Papaya, wow. White Rose. White Rose Papaya. May glow up with a White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa kabukiran. Paminawa ang programang Sa Atong Banika. Kini magtudlo sa eksaktong pamaagi sa pagpanguma, pamuhi og kahayupan, livelihood ug tips pagpanalipod sa atong kalikupan. Inyong mabati matag adlaw Sabado sa alas 6 sa buntag kauban si Kabanika Bob Malasarte. Gining maong tulumanon gihatod kaninyo sa Gonzalodo Enterprises.
Nangita ka ba og trabaho? Sulbad na. Tawga ang Gonzalodo Hiring. Pagita si Vanessa Jane Biliesa sa 0927-769-3539 o sa 0936-525-5112 o baka sa ilang email address hrd.gonzalodoenterprises@gmail.com. Alang sa mga kaigsunan nato sa northern part of Cebu nga nangitag ready-mix cement alang sa inyong mga construction needs, tawga ang Midilin G-Belt Supply Ready-Mix Cement. Garantisado og lig-on ang ilang ready-mix cement. Tawga si Bakilit Ungon sa 0910-487-4037. Alang sa itong mga kaigsunan diha sa isla sa Camotes nga nanghinlan og ready-mix cement, tawga ang Camotes G-Belt Supply Ready-Mix Cement. Pagitaas Earl Billy Carlos sa 0945-2054-713. Adiana ang gipaabot sa tanan ang Miracle Soap. Magpabiling humot ang imong lawas sud sa 24 oras. Di ka na kinahanglan mo gamit pa sa deodorant. Ang Miracle Soap makapaputi sa panit ug manalipod batok sa mga katul-katul ug sakit sa panit. Gihimo sa Chris Skin Cuticals Skincare Products Trading. Katong gustong makaangkon sa Miracle Soap, mahimong mutawag sa 0916-731-9164. Miracle Soap, suway na! Well-maintained and steered to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience, always providing you the best service. It's Rob the Shipping Incorporated, bringing back the fun and joy of sea travel. Rob the Shipping, bringing back fun and joy of sea travel. Rob the Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob the Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel. Uy, gambay na kitag oras pero ato sa ning i-acknowledge ang lain pa nga nag-view pinagi sa itong live streaming pa dyan. Bye-bye ubay na to. Si Binjilo Teleron. Salamat kay Binji, no? Binjilo Teleron. Si Banji Nies gikan sa Tacloban City. Salamat kayo, ha? Dunay nangutana pa dyan kung nahuman na ba ang pre-trial conference sa kining prosecution o sa prosecutor mga prosecutor, yes, congressman, di ba? Human na. Marking sa mga evidences. Human na. Human na, pero kining usa sa sakop sa prosecution panel baka ni si Congressman Chua. Ingon siya nga kining importante gyud nga ilang patubangon si Piatos. Para mailhan ko ng kinsa na para makasnack sila. Para mailhan si Mary Grace Piatos. Nibalibad siya dihang giduso ang 4,000 ka mga acknowledgement mga resibo ba? Okay. Nga gikan sa kampo ni Vice President Sara Duterte. 4,000 ha? Katong mga mga resibo. Nga dunay pirma. Ibalibad na masad ang campus mga sa prosecution. So ato nang tagsa-tagsaon dili mahuman na lang ang termino ni Presidente Bongbong Marcos. Iyag-acknowledge mahuman na lang ang termino ni Presidente Bongbong Marcos. Kining impeachment trial ni BP Sara di pa mahuman. So ang gusto sa prosecution nga ang marking sa mga evidences parihara man si iusa na lang kuno kan. Di mangguha lang kuno sila sample. Motos Mary Grace Piatos mao na lang kuno ilang patubangon. At tulo niya sa sa trial proper na. Okay. Kinis Mary Grace Piatos pa rin dyan. Himo ni celebrity kay himo maning murag dunay nasagol ani nga political ba nga bulok kay ngano sa ngalan da Piatos ha, okay. Di ba kao magkagpiatos pa rin dyan. Nakakaon ko
Piatos dito itong kikaon katong dito ta nangaligo ta dito sa isla sa kwan. Langgo. Inumdom ka to, no? Diha to. Piatos. Pero kanis Mary Grace exist gyud ni siya. Pero ang gusto sa prosecution nga kining siya mo'y himon nga saksi nga iyag yung i-prove nga to pinagi ni Mary Grace Piatos nga dunay kalapasan ang paghatag sa maong pundo nga to intelligence nga to niya. Ilang mga gitag ni non-existent ko, no? Pero naam na si Mary Grace Piatos. Iwan to si Juan, Senador Bato, nga na yung mga daghang Piatos na sa Davao to, sa Mindanao area. Pero, huwag ato na lagi ni Ritsoon, kining intelligence funds, confidential maguni, confidential intelligence funds. Pila, no? Pila to ang kang BP Sara? 450 million? Intelligence funds sa Vice President Office of the Vice President. 450 million mga higala. Ang confidential funds sa presidente ni Bongbong Marcos pila? Dako, diferensya parte ba? 4.5 billion pesos. Billion. Ay, nako. Layo ara no. Diferensya gap sila ang intelligence funds. Ay, nako. Ang katawan na kayo ba? Katudayang takop nila sa kuan, pre-trial conference. Ito lagi si kuan lagi pa ni dyan, katong sheriff. I shot the sheriff. I didn't shot the deputy. Ito magsuko kay si Mayor pa itong panahon as BP Sara dito sa Davao City. Nagingnan niya ang sheriff nga, undangaw sa na ayaw sa itiwas o pa-demolish ng mga balay ng mga pobre tao kay mga tao. Kay pagitaan pa na ito nagpagi para relocation. Agi, sukmagon. Allegedly, sukmag ha. Kuha mata dito. Alleged lang. Bato naundang ang demolition. Mo ilang patubangon. Siya may labot ito 2011 pa matupad ni dyan. Siya labot pa man Vice President si Sara Duterte. Ikaw be, pulos mo na gagmay background sa law. Para na ko nanbiring mo to. Okay, ang impeachment masim na siya pagka-presidente. Kaya gisintro sad ini niya ang gi-allege niya nga anong malusong sa Vice Presidente o sa anong malusong nga pagpagawas og pundo sa kini kita confidential funds. Ako murag hapit na lang kumutuo pa na dyan ining nadihay nabitang magsigig panaway nga mingon wa manit bugat gud sila siguro mga ebidensya. Kining prosecution mo na nga ultimo ang katutuang karaan kayo ba nga para nako nanbiring ni katutuang nasukmagan nga sheriff dito sa Davao City, mayor pa si Sara Duterte, dili pa siya BP. Part baguna sa kuha nga imong demolition, part sa demolition job nga imong dauton nga maldita gyud ni siya. Mo na biring para nako. Kay ang imong reference sa imong investment kaniya mong pagka-busy niya. Correct. Reckoning ba? Correct. Dili kay mantanaw nako murag lito kaso dito sa transmitter sa studio si Ramil Madira ug si Glenn Tudtud. Inyo karabulista Bob Malazarte. Salamat, maayong buntag, at may God bless us always. Tung maong balita gihatod kaninyo sa ACS Manufacturing Incorporated ug hatod usab kaninyo sa EXL Lives and Herbs Nutraceutical Corporation. Tunghutong sa ato nga mga balita gihatod ug gidalit kaninyo sa Oriental Port and Allied Services Corporation kun Upascor.